paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya na daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nun nga bida tayo, anay! Kapitan Enteng! Yes! Yay! Nangabag na mo ko iti basketball! Yes! Pero, nakar mo ba dito stasyon ti TV na? Apay nga eh. Madapay lang ti basketball. Genius ti buya ita. Ay, diyak kaya ti agbuya iti niyaos. Naskin nga agbuya ta itinyas, tanay. Ada umay anapik sa abagya. Awan ka day. Na, Napigsa mo ti init aw. ay di mo ipilit ta siya ti kapitan. Isu asak ti surutan. Nakmanlangin makibuya di balay ta tatama daw. Apay apumanaw ka! Ay! Na, pimanaw ti loko ata. Nanatuyang, ayan ni tata ba daw? Agbuy-buya iti basketball. Ay, makibuya ka man. Nala, umunag ka. Thank you. Oh. Tata ba daw? Dak dito isalas, kwaraw. Nakangato pa'y dagita sa hakam ngagbuy-buya ah. Ubay ka tagbuyat Ay, pinanawak ni uncle ko ngagbuy-buya iti niyaos. Basketball ti kahit ko abuyaan. Adula, minday ta nyos. Mala, agtugaw ka kiday, tagbuyat Maray, umayak man makiinistorya. Ay, awan panawan ko ang makichismis kan kamare. Kunak aya nga umayak makichismes, makiinistorya kunak. Ay na, makinistorya kan makichismis, agpada makaistorbo dagita. Isukat ang nagbaak katakastaka. Ay, adda sumangbay ang napig sa bagyaw. Apay di mo amaw. Adaya, Agbuya ka ngamin iti TV ah. yakto pa'y makasublat nga agbuya, tanibadong kulang ti agbuy-buya. Ay na, ibagakkan kan maray. Adda umay ang napig sa abagyaw. Iso ang masapul nga agsagana kayaw. Kasano nga ibagam nga adda umay anapig sa bagyaw kat nagpudot ti panawag. Dito'y kabildatan ti paglanfolan di bagyaw. Tilay bagbagam. Anya tilay bagbagak. Pudno day tangay bagbagak, mare. Dinak man bot-bot nga. Ay na, sana ka mang butbuteng. Isong agawid kan. Tagsagana kayo kan ni kabadong. Ay namaray, ibagam laeng no talaga pagawidin na kaun. Na, apay ayakas ta ka. Agawid na kaun. Nita, sige, tagsagana kayo, ah. Adulamin nga ibagbagam bagyo-bagyaw. Ay, malamgaya man tata ba daw? Apay aya, nung malimay. Agawid ako na. Nagsapa pa'y laeng. Nakaglutaw. Ni uncle mo nga'y ngaglutaw. Di na matamot naglutaw. Maksat tiluton na. Ha? Ni uncle ko day jay. Ay ayaban na ka. Sige, agawid ka nga roday. Kawan taramiday, umay kalat tagbuya dito'y balay. Nasaya ta nagawid ka. Kasano adyak agawid? Kat pinukawan na kamay. Mga lakaman itilan sa akin matilyaw. Ananwam? Ilan sa tadya atip kandiding tibulay Inton bigat ton ah. Ay, saan? Ipabigat mo manat kat ubayan tinapik sa abagyaw. At dayamay. Sukat ti dakas ti saan nga agdengdengag iti damdamat. Abay ngay ni tata ba daw? Nakatugaw lang iti balay dang agbuy-buya. Ay, apay atuladom ni tatama ba daw? Alakit din, inka mangala iti lansakan martilya. Badaw, jay man news ti buyaan ka. Adda ka man ang mga agaw ti remote ti tibay. Amun talaang nupod nung adda umay abagyaw. Nagkuna. Ni Marikwanang. Ay, ulbod na kitang opisyal. Ida mo ti bagbagada. Nung ay pud nung adda bagyaw. Pagbot ngam kuma. Naglagda da ito'y balay, tuyan. Kat nung ay malayaw. Ay saan? Naputa mo na ya, ang naglayos dito'y balay. Manaw na bagyaw ti simbang bay. Iso nga glisi ka,
At buya, iti basketball. Marikwanang. Ne, nagsapa ka man nga umay gumatang, ka pa daw. Sana nga may gumatang, Maray. Umayak lang agsalud-salud. Nay, anyat sa ludsudam. Ayan nan nga, di bagbaga manapig sa abagyaw. Ay kitawampay San pa ya si Mangpay? Di ko nam, kaya't yun lang abot-bot ngay, nagiti ka baranggayan yaw. Na, apay kumangaramidan mi dayta. Lakwan nakman nga raw, iti arak, Maray. Ay, sana mabalintag lako iti arak, no adda kalamidad. Na, awan mo ti kalamidad ah. No di na kaya talakwan, mapanag gumatang, ijay sa bali at tersina. Imbis nga ginom ka, agsagana ka kiday. Adula amin. Ay, nagadon tinailan sa kanggan. Gusto mo na. Kailan sabay di tok-tok ti atapmet Anya, nabanuga kaon. Pag inanamot kami ani ko araw, Paray. Si kamat pare. Umay kawisin nga ginaw, Paray. Shit, day taawit mo. Da umay abagyo, agawis ka iti inaw. Awan ti bagyo, Paray. Kita man, nagmayat ti init na. Kit no signal number 10 ti umay abagyo, di ka kit agsaganat. Ha? Saan ka mabati, Paray? Ay na, ingka kit di ilansan di tawa ti balayaw. Na, ibaw na. Pagsayatam ti pagbagak. Ingkan! Ay, masadutak, Paray. Na, di mo makita dagiti karo ba? Agsagsagana dan. Katawag na kita karo ba, Paray? Na, Kin uray si ka. Katawaan ka. Gumatangak man iti baterya kagawad. Aywan, kasapulan ti baterya no adda bagyaw. Una, narigatan ti maawanan iti pagsilaw. Ay katwan Ken gumatangak matan iti dilata. Sige, taado ti lakok. Abi nga tanina na to yan. Kas naawan dadanagan na. Bayam di na matpatpat yan ti maibaga kang kwana. Apay asaan kat ulit-ulitin da ijay radyo kun ijay TV nga da umay abagyo. Ay namin na binagaak. Ang awan ti dengdenggen na. Ay, no siya talagang agisagana ak. Ay, narigat ti maawanan. Sino ba dahi tangag tok-tok-tok? Kitrabrabe ay? Napatag siguro at ibaga na malaing kalukatan. Sika na. Kita mamangmanganak. Mangmanganak may Madama nga ngal-ngal-ngal. Iso asikan. ing kalukatan wano si kati aginaw inton madamdama. Rorod kon! Di ka ba ila tumakdir, mate? Ha? Sakit din tibaw mo? Iyan. May bagarabi iyaw, tataba daw. Amo ka, no apay ngay may ka dito'y balay. Umay ka makibuyan niya. Ay, saan? Ay, mangmangan kami pa. Madamdamat ang agbuya ti basketball. Ang umunag ka, tamang rabi tayo pa. Umay ko lang ibagat ti papa ibagan ni Uncle Kao. Anya maninday ta. Agsagana kayo kanaw. Gaputa. Nga daw may abagyaw. Ha? Ay, amukon day ta. Angam sa anak ka mamatay. Iso nga gawid kan. Pudnaw. Nusak, mamati akaon. Nagdangagak iti damag iti radyaw. Ay, sana nga ron na mamatay. Oh. Ha? Nagangin na na. Agawid akaon. Na, nagangin lain. Nagawid ay. Takrot na talaga na itakwaraw. Angkang. Agangin-angin-angin. amok Dahito isang si bagyaw. Makapanirbiyaws. apay nervyos ka kay. Kat no nagpigsa ti angin. Relax ka lang. Inlan sa tabat analaing dagiti atap. Tawa. Iso don't worry. Ayun gaya man niya. Sige, saan ako na matanagan? Ano na dito yan? Ay na, dayjay santay na pigsa nga angin amang tuklap iji atap ti balay ta. Tuyan. Apay nga nga dagtitay. Ay sus, agtududaw. Makapanervyos tuyan. Ay, may tayang samutan ti atap ti balay ta ba daw. Na. Ay, tuyan. Naitayabon niyo may sa tawa. Ay sus, ang sapray.
Tayo din dito ay ang kaw. Ha? Ay, badong! Isang Ha? agunggunday ko balay. Ay, na. Tuya, kunang manowan ti bagyaw. Anya nga awan, madaman. Ay, na. May isa man natawa ti balay tinaytayab tuyang. Ay, sus! Ay, mapasatag dito nagtibalay tabadaw. Ay, na. Ayan nan ngay dagiti opisyal ti barangay. Ni Kapitan Ninting a kumpare. Naskay natulungan data. Pangayabak ngay kan kuha na. Ha? Ha? Ay, sus! Naidepon ti silaw tuyang. Ay, nag-brown outan. Ay, Tuyang! Ay da! Tuyang! na. Nag-brown out lang, nagrungaab kan. Ayan mo, saan ka makita? Daak dito abay mo. Hinakadadaywan na tuyang. Mabuti nga! Na. Naimbaglangan angkal, tanagado ti laban nyo kini Ante Adilata. Boy Scout ito. Laging handa. Sige. Magan ka. At rescue tayo. Ha? Sino ko matirescuean tayo? Pare, Hindi kita- ay, da- tulungan na kami, pare! Nagagbag. Pare! Why? Insa mo tataba daw? Tulungan tayo! Awan ba't lang hindi kong pare ngayon tinga mang-rescue ka na tatuyang? Nuna matig ako mga itim baga dakwarog kan kapitan. Saan ta ko mga imuli dito atat ti balay. Apay saktong tam? Ay, Kunakal, umay datatulungan da kapitan kan kwarog. Nay, tegitadan, nakabangkada. How? Tulungan da kayo, tatabadong ka na natuyang. How? Aglangoy kami kini Uncle Kao. Ay, kwa! Ikwarog na ang tudyak amot aglangoy. Ha? Kasano tangay nagris kao? Di mo kaya mamot aglangaw. darasin nyo aparay! Malamlamin kami kinituyang kaw! Ay, bagam ama bisinta pa yun. Ayun na niya. Mabisin kami pa yan, paray! Mabikan! Umay kami! Darasin nyo, paray! Darasin nyo! Saan ta ko mga imuli jay atap ti balay no nagsagana ka? Itay ka pa'y tuyang, Pudno mag! Kunamlan asino ka akalaingan? Nayano di kurtina nga hulhulugak. Ay unay kan ayang amin badaw. Nanay, apay pabasulin na nga. Kat oray pagbuybuya ka, tibi kat nabasa. Ay nayano dan di binulod ko ang malukong kan pinggan ni Maribanang. Day takit naman, tadi mo ang muta ang isublay. Uray di inutan ko abagas kin ni Maribanang. Ay nayanaw. Sumarden ka. Ay nakaasitan badaw. Sumarden kan ko na. Tanay. Uray siya makasangit mo tuyang. Naisalakat kayo pa eh. Mabisin kami kinituyang ko, paray. Adda ka di makan. Lut-lutuan kayo. Anya day tayo lutong ko araw. Karnimot lang. Ay, nadi ka nagpili pare. Agyaman na ka, paray. Tayo salakan na kami kinituyang ka. Ita, mo yun. No adda bagyaw, agsaga na kayaw. Uwan, paray. Amu kaon. No adda bagyaw, anya terong bangaramidip. Agsagana, paray. Ano pa? Agsagana lata. Na. Kendengga ti bagbaga na giti opisyal, paray. Ken? Agdengga giti damdama giti radyo ken telebisyon. Correct! Ay na, tatabadong kanana toyang. Nasken ngamin tinaan-anay apanagisagana no adda sumangbay abagyo. Tapno mailiklik kayo iti pagkat. Ala sige, ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labi na tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540,
kanday to'y ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat. Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Kat siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo, anay! Kapitan Enteng! Badaw, kita man to'y isem ko numayat matlaang. Ay. Na. Ah, Kaslasan ka mo nga umis-isam to yan. Kasla mapilpilitan ka lang, Mike. daytoy ngay nga isam. Ha? Ay, unay mo dayta. Tauray lang parang tigugot mo. Ay, Sobra mo dayta to yan. mm, Oo, ay, nga isam. daytoy. Daytoy ti kamamayatan nga isam kaw. Ha? Pautangan nakmat siguro ni Marikwanang. Hay. Mapan ka man umutangan. Ijitersina ni Marikwanang. Ay, katun awan bagas nga isa ang ko. Pautangan na ka nga ta. Maalala ang itinasamit nga isem badong. Aw sigay, indakaw ni. Sige mo na kagawad. Pautangan na ko ni Tilaw. Tatiksak jay chicks nga armak. Ay unay kamutan kwarog. Pati load utangan. Bayam, tentunsong batan na kunday balasang armak. Katagkasar kamain. Alangan kanto aninang. Balasang akpay laeng. Ay, wanan niya. Good morning, Marikwana nga nakapimpintas. Nay, anya man ti kayat maun. Takas taune apa nagisem mao. Ay, Maray, pumimpintas ka man. Karag, saan ka day pumimpintas ni ko, Maray? Ay, wine. Kasla sana bumakbakay. Ay, correct. Agros-rosy chicks ka pa'y, Maray. Kan blooming ka pa Da kayo mat. Angawendak man ako nakaon. Ay, namaray, saan da ka nga ang angawin? Saan ay akwaraw? Huwag na ti bagbagami kagawad. Kas kalag taon iti sweet 16 inihap. Sweet 15 ko ng kitniya. Aywan gayam. 15 in 1/4. Unay kayo. Anyay tayon tayo utangan. Ay. Kwarog. Jailud kaw apag text kaw. Mano. Uray sa gasutain. Ta awagak taon. Kat ibagak ti I love you kan kwa na. Sige, sangagasot alod. Ay, Marikwanang, bagas mati utang ako, hay? Mano akilo, mare. Uray mano akilaw. Ang may salaang kumakay. Ay, nayo namon Ay, sige Maray, uray 5 kilo nga rudan, mabalain. Ay, anyay tayon dyan baga, mare. Kas kala sweet 15 in 1/4. Ang mapitlagan. Tainak mangala iti bagas. Ay, Ayos, nanatuyang. bagakla kasla sweet 15 in 1/4 ni Marikwanang pinautangan na kadagos. Di aday loto ta, nakanenta. Una, uray ni Kwaraw, pinautangan na itilawd. Na, imayak mo't ko mga raw. Tapno pa utangan nakmay. Sumarunukan taon, ingkaki di aglutang. Nay, apaya siyak tibaon mo ngay. Sika ati agluto. Siyak nga ron tinapan imutang, di si kamot ang agluta. Sikan, tanay, mapanak pa iji bangkag kaw.
Nas ka na makamula ka tapno addan to ti kwartata. Ayun man nga raw, tapno sa anak kon amapan agot utang iti kanon ta. Baruteng, lumabasak pay. Apay tabak-bakla yung tanwang mo. Wen pare, diyak kaya't amabannog amag na. Tapagaradwag man ni bangkag ko amulaak. Imbag mo di ka mabannog dita. Ay, saan mo't unay anadagsan tunwang ko, pare? Pada kay matkidi anak ko tunga. Ay, panawan ka man lang. Tila man madlaw mo. Ala. Maapit mo to timulam. Agpasyat ka. Tay talaga yan, pare. Wen, pare. Wala ka. Waraw. Apit na nakatugaw ka matlagtaditan. Ha? Ay, anda ka tikiswang kail. Nagpinta sa balasang. Kanya nga ti ka na, nagmalmalam ka mat nagtitext. Ha? Ay, awan nagluto ang kail. Na. Talaga nga awan. Tawan niyan, Tem. Ay, isumot lagay mga awan mangig kong aglutaw. Iso at tumakder ka tayong kagluto. Ay, nagkasanungay na ito'y tigsmit ka. Ako, siya pa lang ti makitiksmit. Ha? Iyawat mo ta silpon mo. Ay, sana. Da. Katigsmit ko nga ron tayo tao. Nagawam kita eh. Ika nga ron agluton, mabisin ako. Kabadong, narabyan ka magtain. Wen, mare. Inlipas ko ngamin ka. Di trabaho kay bangkag. Ala, anusam pare. Sikan sa latin nagmula dito'y kabildatan. Kitwang. Amin da dito'y kabildatan. Nagsasadot da. Saan da kaya't nagtrabaho? Sana balay, tapakay ranudam mo, dagiti mulmulam. Wen matki di Adun tunti kwartayo ken ni Mari Tuyang. Ay, wen, mare. Nituyang ko nga ron ti inspirasyon ka. Aya, nagmayatan no kasta. Wen, uray no mabanbanuga. Malagip ko lang ti rupa nituyang ka. Ay, pumigsaak, mare. Kastanto ko mamay ti masaraka ka mga sawa kanya kabadaw. Ha? Jay siyak tumat ti inspirasyon na. Gumatangak man iti asukar kan kapit kagawan. Nay, apay asikamat ti imay gimatang. Nag-vacation ni Banang. Intuloy nagayam jay bagbaga na apa nag-vacation na. Uwan nga ron. Isuan ni Kwarog ti paralutaw. Ay, kapitan! Apay ngay! Nagpuskol mat ti aso ki jay balayawn. Ay, sus! Ay, Apay nga! ay, kakitaan kapitan! Sus! Ang mga numahuram mga jay balayawn! Naksat di ilot-luto. Ha? Ay, wanang kail. Diyak matan na bantayan. Kanya nga tinararamid mo. Iyo kwa. Natala nagtitik siguro tikin mo amon anya. Saan matunay ang kail? Kanya nga mintilot-lutam. Agpapabura ka kiti na mapagkapita. Na! Naksat matan tita ko rin. Lumabasak may pare. May masabay. Ayan nga ginwag mo. Imbati ko na jay bangkag ka. Ado kay tirot akanin na ijay. Win na tapnosan mo abak-baklayan. Paray, dandanin agsabong dagiti mula. Nasayaan pare. Dandani mo tanti. Shit! Ay, kituin na. Talaga dandanin paray. Agsyat tantaw. Raw, papanam, Di talaan. nakadumog ka pa'y amagmag na. Nungay maidugmam ka. Basbasag nga raw titiks-smith ka. Naibusanak iti loud. Isu ang mapanak agloud. Di tamot laeng ti papanak. Ha? Ijay tersina ni kagawad ko anang? Wun. Umutang ka manay. Ay, kapilitan tasaan pa'y mat anagbunga dagiti nating amulan ni Tatam Abadaw. Pautangan na tangatan ni kagawad ko anang. Ay, sus, kwarog, nagkapoy kan. Amumuno kasano ti panang lamlam yung takin ni Mari Guanang. Ay, Intang nga raw day. kumusta ngay ti kumarik a sweet 15 in 140? Di kagawad mi dito yung kabildata na saan na bumakbakan. Ay, Naa, adda kay manay. win amaray. Ay, karag.
At damadlaw mo kini kumaray. Ay, adda Anya ngay dayta. Ibagaman dayta kwarog. Kaslain mo bing kamanain kagawad. Wan nga raw. Kaslakit din. Sweet 14 in 1 tarda. Saan ba't? Paubing kagawad. Ay na, pati panunot na. Paubing nga paubing. Anyat untangan nyo, aya. Ay, sakti mo namang ibaga. Ti utangan Ay, ka. saw siya. Tiyo mo na kwaro. Agawan na manay. Nay, Hindi kayo nga rin nagituron na. malalasan kayon nga agdinuron. Tapautangan kayo aduha. Kapala di mo ten lumablabas dito'y balay ni pare ba daw? Maturog nga minan ni Bangkag na anggal. Ay, Tabambantayan na dagiti mula na anatang. Amangan ka nun at dagtakaw ka dagiti bunga tinatang na. ay, nagbungadan. Ay, unang kal. Nagaduti bunga ta. Inarkila na nga ro ti tricycle ka. Anang ibunag ka dagiti inlako na. Ay, nukas ta. Ay, matungpalan di ka rin na kanya. Ket gabo ta inarkilanak. Gimatang ako niti sidaan ta. Tuyang. Tapnawan mo timakon ko na. Dayta, tibingay mau. Ha? Puro mat coins. Abay nga. Pagyaman ka kidi Tainikan ka itibingay mau. Nga uray di nakpulos, dinultulungan. Ay, saan ama balinday tag? Nayunam at intad mo abingay ka. Tanay, aduti utang anasken abayada. Dayta. Coins manang. Ay, tsak kayat day tabadang. Sigay, no di mo kayat anayunan. Ijay karwar amaturaw. Anya. Saan ka nga ilutuan iti kanaw? Ay, saan ka mo takasta, Tuyang? Sigay, kwartam latak kwartam. Ay, Itakan. Tuyang. Agsubli ka. Nayunak na itakwartam. Hey, ado atin hayon mo. Wayne. Ado. Yes. Nga na to yan. Apay, kwaraw. Itay ka pa'y nga ururayan. Apay. Mapantamanan umutang di tatersina ni kagawad ko anang Sa anak ama panditayan na ita. papanam ngay. Di tatirsin ti may sa ako marik di ta abagatan. Ijayak agumatang. Gumatang ka. Sa anak kun nga umutang, kwaraw. Adon ti kwartami kinitatam abadong. Kasanuak nga roden ngay. Awan mat kwarta. Makaamu kamutin na. Kagawad, agpaludak man. Ne, apay, papanan ni kumari katuyang? Mapan ka no gumatang iti tersina ti may sa ako mari na. Gumatang? Wine kagawad. Na, apay nga yakasta. No umutang, dito'y tersenak ti papanan na. Angam na dakwarta na, mapan iti sabala tersena. Diyak mo Ay, madiday tuyan na mapaspasama ka. Agungat kan samot ten kagawad. Talagang agungeta! Ay, mapanak nga rodain. Sana kung ngagpalaw. Sapay utang pa'y kuma. Umay ko na yun di utang ko dito tirsinap kagawad. Tasan pa asimang pat ni Mari mabanag. Kapitan, mabalendag reklamaw. Na, asino ti reklamo? Dahil lumabas ako marek. Ni Marito yan? Kapitan! Napanak jimbatang di tatirsin ti kumaray di tabagatan. Ginulpek tila ko na. Ay! Imbag man tadayang gulpe, Mari! Ay na, adong aming ti kwartami kindi badungkaw, kapitan. Na. Sige agawid akaw, taiyawid ko na gito'y ginatang kaw. Nangag mo, kapitan. Nangag mo dyan bagana. Ado ka no ti kwartada? Naglastog nga agsaw. No, da kwarta na. Iti sabali at tersay na ti papanan na. Ang awan, umay kundi utang dito'y, kapitan. Kasta aya. Wan, isong ay reklamok man day ta, kumarek. Na, anya nga ti basol na. Manang gundaway. Tay di da kwarta na. Di nak-am-amawn, kapitan. Oh, badyaw. Ginatang ko amin na yung dagiti pagpagatang mo akayat mo akanin. Kat rumbang laing Tasak ba't tinagregrig at nagmula? Kay
Anya nga, iti ko na ni kumari makwanang. Tagim-matang kay di tersina na, asaanin nga utang. Sa bali atersina tinaggatang niya. Anya, Ijay tersina ni kumarik di tabagatan. kababay na, kini kumari makwanang. Anya kumangay, ti kababay. Itangad da kwartam, sa bali at tersina, tinaggatangam. Kahit sa bali nga rin ti kayat ko paggatangan. Sapay inlabas mun, sapay di ta tersina na dagiti ginatang na. Ay, siyempre impasikat ko pa Anya! Lumabasak pa dito yung tersina, marikwanang. Ha! Kasta kayo gayam nga gasawa, ah. Idi adda kwartayaw, sa balen, ti paggatangan yaw. Ni kumari matuyang lang dayta, maray. Saan nakadi nga iraman? Agpada kayaw, nagsaritaan nyo dayta. Saan mo't amaray? Aguray ka, tayo nakasarita nito yang kaw. Rumbang laang, tano saan? Lipaten na laangan ngag kumari kami. Ay, aguray ka! Aguray ka! Dinak biyudan! Papanantaya! Inkabayadan yung utang mo kin ni kagawad ko nang. Ah, Kin gumatang ka tersina na. anya? Di nakibabain to yang ah. Ah, Namin ano na kon ngayon babain. ay, namin adun aya. Kunak no italang. Marikwanang. At tuyay ni kumaray. Singiramaun. Ha! Di ko nam siguro di ka singirain. Sige, marikwanang. Kwinta mo, dagiti utang na. Oh, di mo na inayunan jay kwintam Ay na, marituyang, saan nakaswitek, akaskan ka. Nga idada kwartam, na pangkagimatangan iti sa balay. Nangang mo ta, tuyang. Iso nga ron nga umayak agbayadun. Ha! Saan ka madanagan, marikwanang? Tadito'y tersinam, ti paggatangan ni tuyang. No umutang, ditan sa bali at tersina. Ay, Kasta agbayad kayaw. ay, nanatonyang. Apay mat ngamin akasta ti aramid mo. Di mo lukwen ti padam a tao. Tapno pagtalkandakan tumanen. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanan nung liabida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.